Wala pa masayod ang mga nasunugang pamilya kung asa sila padulong human maugdaw sa sunog ang ilang balay. Naapa sa daplin sa dalan ang ilang mga nasalbar nga mga gamit. 13 ka mga pamilya ang nabiktima sa pag-ulbos sa kalayo kaganihang buntag sa Lopez Subdivision, Barangay Tugbungan, Zamboanga City. Sa report sa Bureau of Fire Protection, alas 10:15 sa buntag nagsugod ang sunog ug sulod lang sa 35 minutos naugdaw na ang 9 ka mga balay ug alas 10:50 gideklara ang fire out. Usa ka tawo ang gireport nga nakaangkon og first degree burn nga gidala sa hospital. Ya po galing kita sa kano, ang count kita bali 9 casa raised to the ground and uno appear partially damaged. And then el number of families ta continua pa kita no kaya pero initially tiene kita 12 pamilya no 12 pamilya. Pero individuals sa pa kita kasi pa mga anak no kasi no ipaki kini daw talya pa 5 ko bata no hospital ansina depes why so espera kita giligat tamen para complete kita el number of victims. Subayon pa sa Bureau of Fire Protection ang gisugdan sa kalayo og apel nga imbestigahan ang giingong napasagdan nga kandila nga wala mapalong. Giimbestigahan pa kung pila ang danyos sa maong sunog. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, John Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.